Hello guys, welcome to my channel. For today's vlog guys, mga unta. Imbis nga mo palit og lugaw guys, kaya dala ko fulanan sa lugaw. Dara o. Agoy kay. Nakaagi mo kudlo sa crispy kingel. Naibo ko sa manok, adiri na lang kuning kaon kay din. Palit ko duha ka rice. Barato ra kay kung nabariyan, chinta ra niya. Wala ko nag soft drinks kay. Ato ang mga acid reflux dyan. So duha ka rice ako ang gikuha. Ha. Ako, busog na kayo ko sa duha ka rice. Kaya daghan kayo sa ka rice, isa ka chicken. Mga unta, paniod to na kung guys. Paniod to na. Tao. Dami po kayo lang bugas. Alam ko, maduli kata. Dami kailang gravy guys. Magusok ta sa isa-gusa ka rin ka, magusok ta niya. Sayang magdilihot doon ang rice. Gusto na hot doon. Kaya para magusok ta. Nan, init na po. Ganina, landong kaya karon, init na po. Busog na kayo ko guys. Pero okay lang magusugan kayo niya. Magkakaulapag ko. Magkakaulapag ko sa unahan. Dapat palitan sa unahan naman. May nang sa tagtubig guys. Kaya iuhaw ko. Der, lagi naman tayo, Der. Kaya na to ako ang serve ko. Kapit na lang naman og kaon guys. Gamay na lang atong kuan. Atong rice. Lami pagkatimpla lang gravy. Ang sauce nila ba? Lami. Busog na kayo sa duha ka rice. Una siya pang masa nga. Pagkaon. Afford na kaayo. Isa mga estudyante ani maka-afford. Di barato naman. Kaya sa Jollibee, pati mahalang Jollibee.
Dong. Pwede na makapangayo din bukong. Mga dogi ba? Ang dogi. Naman ha. Nangayo ko bukong guys kay pagkaon sa mga dogi ba? Ano naman, di ba ito kung mga dogi na salubong. Pero kung mga dogi, hindi ako pakan ang buko, pagpilian na ako, namiyak ko na ito. Naon ka, ano lang yung nabilin ka? Atong tilawon ka sayang. Mana tagkaon guys. Busog na kayo guys. Wala lang na ako itong kamag eh. Nagputos man sa atong para ko ang akong buhok pa kay nagugol kayo ko kay maligo ko. Dagan kayo mang larot. Nangita na ginisod medisina. Taas na rabaon ta kayo, pero kung man ipaputol god. Mataas na kayo kong buhok ko. Kung ipaputol kay nanipis. Manatag pangaon everyone. Oh. Nabusog na kayo ta everyone. Imbis ang ako ang anhi di ari ang magpalit og lugaw. Usa dihang nakakita ko sa speaking. Agoy ning sulod man hinuon ko guys. So, ang atong lugaw di sa nato ni cancel sa nato netong lugaw. Darang sudlanan ako kayo. Sing kuan ra pud siya guys 45 kay ako amang sudlanan 45 kung ilahang sudlanan 50. Nya dako kayo ni ilang sudlanan karong didto gamay. Na gani kay wala ko gilabay sila nang ipagtaguan ako tong saon na ba nga mamalit bitaw ko og kaning lugaw wala na ko gipanglabay kay magamit man na kanang naay sudan mabilin pwede man siya makuan sa oven kay pag kuan man siya sa oven man ni microwave pwede siya sa microwave nang wala ko gilabay. Nabusog kay ko, thank you Lord. Mas maayo po ng luto atong kanon guys kaysa lugaw. Ang lugaw magud kay kuan ra kay nagbusog ka ng gaan ra kay busog kay pare sa kanon ba nga. Mabusog tag maayo. Mauna nga. Busog kayo do karay sa atong nahurot.
So guys, diri ra tataman og salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa YouTube channel ko mga new viewers. Thank you so much ug amping nagtanan guys. I love you all. God bless. Bye.